Anya laki din! Tatang, adamot na nagnana di kadaanan abalay di tamyanan. Pag kunaambot og anak ka, Nadalusan ti aglawlaw na. ano kasta? Simangput nga ruden, dagiti akin kuko iti dana balay anak ka. Asino nga ti akin ko iti kadaanan abalay? Da pari usip ken di asawa na. Tinawid lang ni pari usip di abalay kadagiti naganak na. Anya? No kasta? Natayan ti asawa ti ibagbagayong agnagan iti Osep? Wey, anak ko, ta sigun iti damag. Natay ka no, kalpasan nga impas ngay na ti anak da. No sa anak amariro agad, agkatawunan kayaw di anak da. Ah, Ni pare usip ti taga dito'y lugar tayaw. Na ikamang laeng iti katagalugan. Saan ka pa'y mata na ipas ngay idi pimanaw na dito'y barangay tayaw? kastagayam. Wen, ay, tinasayaat. Inagtuman kay di pasyarin ni pare usip. Ta nabayag a panawin ajak nakita. Ay, sumurutak mo tatatang. Kaya't kumot ida ama-am-am mo. Utot mo ka din kakuyog mo ngay may diti balay, pare karteng. Wen pare usip, kakaiso na putot ka. Saan meten ananayunan, ta balo ak meten tinatay. Ay, agpadatagayam iti kasasaad, pare. Nasapapin mo sa'y nagiti asawa ta. Nasayaat man pare, ta nagsubli kayon dito barangay tayaw. Nabayag a panahon na pinanawan nyo ti balayaw. Wen pare karteng. Ay, kaya't kumit amayam-am mo ti balasang ko ka nagiti kakabagyan may. Iso nagawid kami diti lugar tayo. Nasayaat day ta na panunot mo pare usip. May mayat matlang maam-am mo ti balasang mo dagiti kakabagyan yaw. Ay, mabidlang pare karteng. Inagpay isagana ti kanain ti anak kao. Ang mga mabisinain, inakaon. Nagdardaras mo't ni madayo ni paray. Anya di ko na. Isagana na kano di kanin ti anak na. Ay, apay. Ubi nga ba, Sep, nga isaganaan na pa iti kanin na? Yay. Tatang, nagpintas gayam di putot ni Tata Osep. Nagpintas lang nga ruden, nagpudaw pa eh. Kaslasaan amain initan. Ken langan na tibak nang. Ay, wait, anak ko. Nakitak mo't itay arimor iti balay da. Ay na, nagpintas ngagpaisaw. Makapuraw ti siling tipo daw na, ayaw na yan. Kaya't kung harman tatang. Anya? Wen tatang, kaya't kung harman. Ang mga maunaandak pa'y dagiti padak ababarod dito lugar tayo. Narigatan. Ha? Amom nga raw tag Tagalog butawg. Tagalog matisaw da dya balasang, ta di makili dya katagalugan. Anya lakit din ni tatang aya. Amukmat ati agsao iti Tagalog. Naglaka. Okay, kaano nga ron ti panggap mo amapan agdaton iti balasang? Inton rabi itatang. Ipalapal ko ni ayat. Bareng sumalat ako nada. Bulaklak para sa iyong ading anapintas. Salamat. Butog pala ang pangalan ko. Malapit lang ang bahay namin dito sa bahay nyo. Kung may bintana ka, makikita mo dyan. Kulay red ang bubong. Ano pala ang palangan mo? Ay, pangalan mo? Ako si Elizabeth. Elizabeth. Wow! Ang ganda-ganda ng pangalan mo ah. Kasing ganda mo ang pangalan mo. Oh, parang inaantok ka Elizabeth. Gusto ko na kasing matulog, butog. Inahantok na ako. O sige, matulog ka na at uuwi na ako.
Elizabeth gayam tinagan na nakaw. Wen tatang, naganti imported a babae. Elizabeth ko naman. Ha? Anya nagan ti imported a babae asasawem? Kasla nagan ti elepante. Anya? Ni tatangat. Nagpintas abalasang ni Elizabeth. Ibagayokit din na kasla naganti ilipante tinagan na. Joke only. Mala. Itultuloy mo lahat tati agdaton ken kuan ha. Tapno makaasawa ka matayin. Tanay, naglaklakay kan dita unag ti pantalon mo. Wen tatang, ni Elizabeth ti kayat ko nga asawaan. Nag-sexy, nagpudaw. Tagamo pa'y tirupan na tatang. Napintas nga may hindi dinanang na. Napudaw mo't ang akaskin ni Elizabeth. Aramidag ti amin tatang. Tapno maayat nakto ni Elizabeth. Dayjay at ti babae. Naglasbang. Naggatas nga ijaw. Butog, anyat gatangan dito tersena. Gumatangak man iti gel. Gel. Kaya't ko nga minan na ornos ti buok ko ama panagdaton. Gore ka. Dito ti bayad na. Mabitlaan, tamangalak iti gel agat gatangan butog. Ato yun ti gel. Thank you. Mapanakon. Ha? Mabitlaan butog. Asino ti pagdadato na makunan? Diyeng ibalasang akasang sangput na dito lugar tayo. Ni Elizabeth aputot ni Tata Usep? Wen Maya. Iso. Korek ka dyan. Amom. Nainlabak kan ko na. Iso nga urnusak man ti bagik amapan agdaton kan ko na intun madamdama. Ay katlala ingam abutog. Saan lang si kati agdadaton kini Elizabeth ngamin? Anya? Anya ti kahit mo asawan? Ado kayo ababaro agdadaton kini Elizabeth. Saan lang si ka? Anya? Una yan. Talaga adyak maliklikan aming mingan tinapintas arupa na. Sakit. Naka-TikTok shorts. Ay na. Barbonan pa'y tigurong na. Ay, nagmay nga barbasan. Oh, bakit ka tahimik dyan, Butog? Nakatingin ka lagi sa legs ko. Ha? Elizabeth? Pasensya ka na. Ang ganda-ganda mo kasi nga eh. Sobrang in love na ako sa'yo. Parang mahal na kita. Butog? May pag-asa ba ako sa puso mo, Elizabeth? Alam mo, matagal na rin akong nanliligaw sa'yo. Anong matagal ang pinagsasabi mo dyan, Butog? Oh. 3 araw ka pa lang na naliligaw sa akin. Oh, matagal na yung 3 days kaysa sa 2 days. Oh. Gabi na, Butog. Huh? Gusto ko nang matulog. Naantok na kasi ako. Na naman? Sige. Matulog ka na. Pero babalik na naman ako. Ha? Anyat nadlaw mo ako nam kini Elizabeth butog. Tunggal mapanak agdaton kini Elizabeth tatang pirmi, makaturturog. Kaslawan gaganay-gayan na. Rabi nga minan no mapan mo pagdatunan. Mabalin mo matapasyarin iti aldaw. Ha? Awan dakas na no pasyari iti aldawan ako. Iranampay kiti iti pangal daw tayo di kan tumuten a makipangan. Anya lakit din ni tatang. Kababain mo't aramidak dayta. Nadalatakin ka aramidem. Suhistyon ko lang madayday kay. Malaking kalata armain iti anyaman niya oras.
Masansa na mapanagdaton ni Butog iti balay me, pare Kardeng. Wen pare Josep, nainlab at talagan ni Butog iti balasang mo. Awan matkit diti parikaot, no laki dita ginusto tagiti dua, paray. Kayat mo asawen, kayat mo ngagbalinta nga agabalayan, pare Josep. Ay wan awan dakes na pare Kardeng. Tay kunak nga rudain, basta ag ginusto dagiti dua, awan ti agbalay na parikaot. Ay na, maragsakan man iti daytang imbagang pare Josep. Sapay la ko mga rod at ginusto da. Ay ket, sambutin dagiti at saan payamadlaw paray. Ha? Saan pa'y amadlaw ti anya pare Josep? Ay kwa, ti kayat ko asawen pare Kardeng. Paggisaan ni Butog dagdaton. Tasan lang nga iso ti agdatdaton iti anak ko. Kasta ti kayat ko asawen. So maisa, kayat kumete na makiasawa ni Elizabeth. Ay, nabambandog ako. Nabambandog ka talagan, pare Kardeng. Nalamis ti puloy ti angin itangal daw. Naparir dito'y nagtugawak aramot ti dakkel kayo. Madamdamak to pa'y nga agawid di balay. Kaya't ko pa'y nga minti. Maguri ka. Ni Elizabeth mo't di makita nga agturong iji gripo da. Asidig lang nga minti balay da dito ayan kong nagtugtugaw. At daimot na atimba. Ay, aguray ka. Agdigos sakit di dayjay Kunakon ket. Agdigos nga agpaiso. Ay, dayjayan. Inikat nanti kamiseta na. Ay, pati shorts! Wow! Ay, nakapantikan pralaengan. Oh, boy, nagputawan shorts! Sana sagutin mo na ako kasi talagang mahal na mahal kita, Elizabeth. Butog? May pag-asa ba ako? Alam mo na ang sagot ko, Butog. Ha? Anong ibig mong sabihin? May pag-asa ako? Oo, Butog. Mahal na rin kita. Yes! Woo! Sa wakas, sinagot mo na rin ako. Woo! Thank you! Pakasalan mo na ako kaagad, Butog. Sigurado ka? Kasal agad ang gusto mo? Oo naman. Sige, sige. Kausapin natin ang tatay ko. Pakasal na tayo, Butog. Ngayon na! Duan nga aldaw kalpasan ti kalay sayo kini Elizabeth, Butog anak ko. Agasawa kayaon. Ngem, apay akas la Biyernes Santo ti ropa. Imbis kumaanaragsak ka. Tatang, Ay. Kasla, ada pagparparikotam anak ko. talaga nga na tatang. Ay, panakailaw-lawan kun ay ang manyangay nga rod. Nalpasen ti amin. Diakon may ibabawi pa eh. Anya ti kayat mo asaway? Iyasidig mo tilapayag mo tayo yara sa asko tatang. Diyak kayat nga da sa bali ang makangag. Tani, kababain. Oh, at tilapayag ka. Kasi ni tatang. Ba! Anya! Di yun nangag. Sige ulitak. Saan a Birhen ni Elizabeth? Ay sus, kunak mo't adiyo pigsanti ag sa utatang. Inyara sa asko lang aruden iti mamindwa. Tapno saan amaamon dagiti karuba. Anya kalakit din eh. Ay, nukasta anak ko. Saan asika tinakaunakin ni Elizabeth? Ay. Adamot gaya man padas na anak ko. Wen tatang, kan
Saan lang aday tat ibagak kada kayo? Anya pa'y butog anak ka. Iarasas ko man ng tatang. Ikaw, tilapayag ka. Uwan tatang. Ni... Anya? Masikaw ni Elizabeth? Di mo pigsaan ti boses mo kung lang aruden tatang. Inyarasaas ko lang aruden. Duan abulan niya agdadagsen. Ket, anya pa'y lang arod ngay. Siya akon ti mga langon iti sikog na. Iyay! Ay. O na yan, agasat mo, butog anak ka. Isumit lagayam anagapura, apa ikalay sakin ka. Tagayam, masikaw. Uwan tatang. Linuko naklaan ni Elizabeth. Sigun pa'y kenkwana. Saan abigbigan di lalaki ang nakasikog kenkwana aputot na ti adda iti saklolo ni Elizabeth. What? Maglaba ka na dyan. Marami tayong labahin, butog. Ako na naman ang maglalaba, Elizabeth. Ang dami ko nang ginawa. Pagod na ako. Hindi ko nga alam ang maglaba eh. Kaya maglaba ka na dyan. Ano? Si Tatay Usip ang naglalaba ng mga damit ko. Kaya hindi ko alam maglaba. Ano? Gusto ko nang matulog. Ano? Ikaw na ang bahala dyan, ha? Okay? Maglaba ka na dyan, okay? Ano? Bye. Ako. Una yan. Man naturog mo't gayam ti asawak. Agid idamot lat aramidan nan. Ay nasa pa'y kaslabaklat no maturog. Agriing lang no mabisin. Ay, sinalpagan abiyag. Butog, magsahin ka na dyan, ha? Ha? Babalik ako sa kwarto natin. Gusto ko kasing matulog. Ano? Matutulog ka na naman, Elizabeth? Ikaw na ang magsaing. May pupuntahan ako. Hindi ako marunong magsaing. Kaya magsaing ka na dyan. Ano? Talagang inaantok na ako, Butog. Ha? Gusto ko nang matulog sa kwarto. O sige, magsaing ka na dyan, ha? Kakain ako pagkagising ko, okay? Pinanawan na ko. Sakman yan ti agtrabaho. Saklatan ka na yun. Tawan mo ti amo ng aramidan. Apay ngay butog. Si kamot lat agtrab-trabahon diti uneg ti balay. Nakatugaw ken nakakayang laeng iti supa ti asawam. Nagalas akit kitain. Ultimo agluto iti kanen. Di na amo tatang. Anya? Uwan tatang. Ulisak pa'y ano maturog. Dandani di na pa'y maipangato ti sapin na nukwa. Iyay. O na yun nagasgasat mo. Wen! Sakpay ati mangingato iti shorts na nukwa. Iyay. Saan la dayta? Sagay sayak pa'y tibuok na. Kudkudak pa'y ati... amo yun, dakulap na. Naa. Ay sos. O na yan. Ibaon na matla amin ng kanyak tatang. Maglinis ka na dyan, magsaing ka na dyan, maglaba ka na dyan, matutulog na ako, kung kunana, dayta ka na yung tibagbaga na kanyak. Ay kahit nakaasawa ka nga roden iti Canadian butog anak ko. Tatang, Mala, di ka unay agpanunutan anak ko. Saan na bali ata imported di asawam. Canadian ko naman. tatang. Ay na. Ay nagpintasin ang maladagat impas nga ni Elizabeth butog anak ko. Uwan tatang, ngam saan kumataputot day tanga ubing. Ay ket, ibilang mo na pudpud no aputot mo ta asawa mo ni Elizabeth. Katuwanan kasla putot kon day tanga ubing. Kahit napanan nga ron ni Elizabeth, awan mo't makitak dito nga Elizabeth,
Itay pay agsapa arim mo tatang. Di namat nga rin baga kanyak no sa dino ti papanan na. Anya, Upat lang daw kalpasan ti panagpas ngay na. Nagsursuren. Huh! Makabannugan ti kastoy tatang. Pati agaw awir. Siya akong ti agar-aramid. Uray saan kumataputot. Agan anos kalatan anak ka, ta isumat nga rod ti pinilim. Nagpili ka iti napintas. Uy, nagpintas niyag paiso ti asawam. Gampermi mo ti sadot na. Taday talaag kay kayang iti sofa ter aramiden na. Elizabeth, ikaw nang maghugas ng pinggan May gagawin pa ako Hindi ako marunong maghugas ng pinggan, Butog. Ikaw na lang. Nakakapagod maghugas kaya. Ano? Hindi ka marunong maghugas? Oo naman. Matutulog na lang ako. Ano? Matutulog ka na naman? Ay! Naumakon. Isuplikan kinitatang mo. Naawatam! Ibabalik na kita sa tatay mo. Ay, mabagtita ko Butog naman. Tiyak kaya tinapintas nga asawa. Na nagsadot mat. Ay na. Kawan na muna trabaho. Ay, agbababawi ka ng asawakin ka. Nang asawak lang kuman ni Tibakat. Ay! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.